everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. O karon mga higala, atong sugdan ang unang anibning atong sugilanon. Made of Fortune. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, oh. Ay, kisa pa din na nawag ko kasamok pa. Hello? Angel? Noon siya ka? Ay, nag-exercise ko, oy. Nganong nanawag man ka? Abi na ko noon siya ka. Nganong nanawag ka? Ready na ang mga papers nga imong pirmahan. Kinahanglan gid ang karuad lawa? Kinahanglan ni, asap. Sige. Dada na deres bay. Kining tanan? Ako ning pirmahan ang tanan? Yes, Kadaghan ini, uy. Manakit mo sa akong kamot ini. Miss, milyones ning imong pirmahan. Millions of cash and properties. Ano ako masa ilang gipasunod sa ilang mga katigayunan, uy. Nana magudon ta ko'y nasunod sa akong parents? Nanong ako magyo ilang gipili? Mother's side o father's side, pagyud. Di pa ka anak? O saan man na ako sobrang kadaghang kwarta? I-donate na lang na ako uban sa charity. Doon naman ay foundation ng inyong pamilya. Pila ko na kabukin yung scholar sa Tibok Nasod. Doon na saan mo medical assistance sa mga ospital. Sa ato palagi, kini akong mga pirmahan para ako ra gyud ni. Yes. Oh my God. Sige na. Sugdi na nagpirma. Uma naman kong pirma sa akong nasunod nila ni Aning Mami. O di daddy, di ba? Human na. Sa imo na lang ning mga grandparents on both sides. Hinumdum nga parehong sulong anak ang imong mga ginikanan. Oh no. Doon na pa sa kay nasunod nga pa mga properties sa imong mga auntie ug uncle. Nga mga ig-agaw sa imong mami ug daddy. Both sides. All in all, 12 kabuok ang imong inheritance. Oh. Sige na. Pirmahin na nagsugod. Ay, humanagitang kong pirma. Mura magninam ning akong kamot, uy. Iho mo yan nag-init-init ka tubig o sa gulig asin. Marilibre lagi na. Abi na kong abogado ra ka. Kuwak doktor na sa diay ka. Mga nakatunalan ako gikan sa mga katigwangan eh. So, human naman kong pirma. What's next? Okay, ato na daw yung schedule ang imong mga meetings. Oops. Hmm. O say meetings? Kadagan ko dana. Doon na mag-US? Ha? Meetings, gyud? Dili meeting ra? Oh, siyempre. Ikaw naman ang mumanage sa mga negosyo nga imong nasunod gikan sa... No. No! Di ko palabot ang mga meeting. Og labaw ng no nga mo manage ko ang mga negosyo ha. Na, di ko gusto na mahasol ko kay bagyo ka ana. Gusto na kong simple living. Kada bang stress-free. Pero, Ikaw ang saligan ako anang tanan. unsa? Wa ka kadungog? Kinahanglan akong usbon? Oh, pero, Angel, Dili ko mo dawat og pero. Salig ka ko nimo. Ikaw ang bahala ng tanan. Tagain akong allowance. pero, Dili ko mo dawat og pero. Pagbuhat dayon og draft nga ikaw ang akong administrator. hala no? Iyon na kadako ang imong pagsalig na ako. Dili ka mahadlok nga akong idagan ang tanan nimong kabtangan? Kung idagan nimo, okay ra. Gapaan ra bitaw gihapon ka. Si Awa gini mo eh. Seryoso ko ha. Sige na. Pagbuhat na og draft para akong mapirmahan. Huwag ko mag-expect na mahimo na kong kwartahan kayo sa akong edad ron.
Secret millionaire naman ko. Kawarad amaha. Oh, grasya man kaayo ni. Pero, murag sobra raman sa ni grasya ha, uy. Kinahanglan nga ako rasan ning ma-dispose ang uban. Bisan doon na may foundation nga. Mao in charge sa mga charity works. Pwede raman sab ko tabang directly sa kinsay gusto na akong tab... Patay! Nakabangga ko! Aray! Ma'am! Aray! Ma'am, sorry kayo, ma'am. Ayaw ka malaka. Dadunti ka sa ospital. Manawag kong ambulansya. Kadimanas bayad ako eh. Naglabad pa nga akong sa mga bayro doon. Nadasmagan pa yun ko. Kapait na malagay sa akong kapalaran. Sige, Dok. Salamat. Oh. Ma'am, i-admit ka. Ha? Hala, nga naman. Di ba nasama draman ko og nabunog? Nga nung i-admit man ko. Maugani, nga need ka i-admit. Aron ma-check yun kay basin ba og doon na pala ang injuries. Pero, Ayaw ka bala ka, ma'am. Ako rin bahala sa tanan nimong gasuhan. Akong ipaniguro nga good as new ka nga mo pauli sa inyo. Tempa. Angel? Oh, ikaw, gyud. Oh, Angel Miranda? Irene? Ikaw na? Oh, ako ni. Oh my God! Ay, kadunggan na nato nga magkita. High school pa. Ikaw agad ako magdahom nga ikaw man day ni. Na, samot na gyud kay admit ka. Wait. Imo nang gipahibaw imong pamilya? Minyo na ba ka? Hey, may problema? Minyo na ka? Oh, Imo nang na-inform imong bana about ini? oh, pero wa pa man siya mo reply. Ako nang i-finalize imong admission, ha? Okay. Maraga, nanginahanglan og tabang si Irene daw. Gi-ready na ang imong kwarto nga balhinan. Huwat-huwat lang ta, ha? Pwede ra gid unta nga dili na lang ko magpa-admit. Tingali unya madakan kas to. Huwag problema. Wa pa di ka maminyo? Wa pa na sa akong plano. May rasad. At least wa kay problema. Problema gud ay ang minyo. Pero wa pa man ka mo'y anak. Wa. Mao bitaw nga pasensya na. Di na lang na to iskutan. Nausab na ang imong bana tungod kay wa mo'y anak? Um. Ayaw ka uwaw na ako. Sultihi ko sa imong problema. Best friends ba yata sa una? O hangtod karon? Seryoso ko, Irene. Pwede ragit ka mo share na ako. Sorry. Ay, okay ra. Pwede ka masulti karon. Pwede ra sad later na. Kana lang nga, komportable ka na. Irene Solis ang akong Mrs. Nurse. Mauna ang imong bana. Dito. Salamat Kisap na yung kuyog. Nakunsa, di ka kanong nabanggaan man, di ka. Hoy, kalma lang. Kinsa day ni? Hi, Irene. Akong igagaw. Motibo na niya siya puyog na to. Ha? Kinsa ba sad ni? Ako ang nakabangga sa imong asawa. Uy, ikaw di ay? Unya, mo bayad yun ka. O ikaw gyud manubag sa tanang gaston sa ospital plus damages pa gyud. Abogada ka, day? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.